Ready na, bro? Gera. Ready na ka? Gera. Kay Andam naman ka, Brother Wendell, Bro Wendell, ready na mangutana? Ang ready na motubag? Andam na, tinahod nga moderator. Tingog okay. Palihog, Brother Salamat. Glenn. 10 minutos, go ahead. Unang pangutana, Mr. Talibong. Ang imong timang gipamatud-an, ang simbahang Romanong Katoliko, mao ang haligi o sa Kuranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia, sumala sa Biblia. Pangutana, kining tima nga Iglesia Katolika Romana nga mao'y haligi sa Kuranan, sa Kuranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia. Pangutana, kay dili man ang Biblia, asa, pabasa sa Biblia. 30 minutes time. Tubaga ang pangutana, Bro Wendell. Premise man to, bro. 30 seconds, natin rules. 30 seconds. Gibasa na to ganina. Tubaga ang pangutana, Bro Wendell. Okay. Sumpayan na lang na to. Asa, mabasa sa Biblia ang tima kang ipirmahan na to. Nabasa sa mga lain-laing annotated Bible, nabasa sa ilang referensya, o gipamatudan na Katoliko, Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, headed by the Pope, ang Iglesyang tinoko ni Jesus Cristo, foundation and found a pillar of the truth. Next question? Pila ka segundo ang 30 segundos. 30 okay, segundos. Balikon ko, no? Kay dili man ang Biblia, asa mabasa, Mr. Talibong, sa Biblia nga dili sukaranan ang simbahan maoy sukaranan. Asa kini mabasa, kapitulong bersikulo sa Biblia nga ang Biblia dili sukaranan sa kamaturan, Mr. Talibong, pakitubag. Okay. Tubag. Niaang tubag. Una, sa unang Timoteo, Kapitulo 1, Versikulo 3. Og inyong gipamatud-an sa inyong libro, Seventh Day Adventist Believe, nag-ingon, the church as the pillar and foundation of truth. Walay mabasa diri nga Biblia. Next question, Mr. Ayaw, ayaw. Moderator's time. Ayaw pag-ingon og next question. Kay kami ang usultiana. Ulat mo ingon og next question ang moderator. Sige. Wala problema kay. 5 seconds, go ahead. Okay. Okay, so, next question. Ayaw sa lagi. Ulat. Ayaw, eh. Next question na lang nato. 5 seconds. Bro Wendell, oh, sige. Ha? Bro. Amo ana. Okay. Okay. Matun mo mabasa sa 1 Timoteo 3:15, binhi nga kapitulo bersikulo nga imong gibasa, Mr. Wendell Talibong, anaa ba niya mabasa kining imong gipamatud-an ang Romanong Katoliko haligi sa Kuranan sa kamatud dili a Biblia, mabasa o dili? Yes or no, categorical question must be answered categorically, Mr. Talibong. Okay, naabasa Unang Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 15. Objection, Mr. Moderator. Akong pangutana, categorical. Dapat tubagonia, categorical. Yes or no? Nga anong nag-explain man? Okay. Otro ang pangutana. Ayos sa. Kadali lang, nadungog. Imo. Objection mana. Ayos, sumpayig, pangutana. Counter-objection. Objection, Moderator. Counter-objection. Okay. Nagtubag ko, patiwason ko niya. Okay. Oh, nga, motubag sa iyang pangutana. Okay, moderator's time. Excuse me, Mr. Moderator. Kadali lang, naghumana ka. Gipanguta, kadali lang. Nasa itong rules. Yes, mubirdik na mi. Ayaw mi unhi. Relax lang ka. Mubirdik mi. Time post na. Sige lang, ato na pagbigyan. Maka-time post na. 7 minutes and 14 seconds. Okay. Bro, na ay categorical. Okay? So, tubagonin mo ang categorical, Bro Wendell? Yes, tubagon ako. Okay, tubag sa categorical, Bro Wendell. Then, naana lang kay 24 seconds time remaining. Go ahead. Mabasa ba sa Unang Timoteo? Mabasa sa Unang Timoteo, the church is the pillar and foundation of the truth. Gisulat pa sa ilang libro, o kini nga church, gipamatudan nga Roman Catholic Church. Next question.
Wa matubag usbon ko. Objection, mo director. Mr. Talibong. Ano mo na? Objection. Objection. Moderator's time. Objection. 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 Go ahead, bro. Tinawon niya, moderator, siya ang nagsalot sa kininiang tima as a roles. No side comment. Okay. Oh, siya ang roles. Okay. Ngayon siya, wa matubag. Okay. Oh, sunod ka pangutana, side comment niya. Okay. Bro, kadali lang, kadali lang. Tawagan ni counter objection. Naka counter? Counter ko. Okay. Ang counter objection, nag-follow up ko sa iyahang unang tubag. Okay. Nga matod niya kaganina, mabasa sa 1 Timoteo. Kaya akong premise, kining timang iyang gipamatud-an, Roman Catholic Church, unya ang sumpay, dili ang Biblia. Gipangota sa Katolikal. Dapat tubagon niya, yes or no? Mauna ang ipatubag, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Kadali lang bro, Glenn Alado, ang iyahang objection, iwasan na to ang side comments. Moto yang kwan. Okay, sorry. Roll okay. Sana, ha? So, nitubag no siya, bro. No nitubag siya. Nihatag siya. Sitas, nitubag siya. Padayon ta. Padayon ta. Okay? 6 minutes and 52 seconds. Continue? Continue. Go ahead. Continue. Matun mo, Mr. Wendell Talibong, mabasa sa 1 Timoteo 3:15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Maupani ang mabasa ining kapitulo hag bersikulo kining imong gipamitan ang yes or no tubag. Niya ang tubag. Yes nga mabasa nato ang church is the pillar and foundation of truth. Objection, moderator. Objection, go ahead. Objection. Wa ko na utana, anang iyang gisulti nga church, ang akong pangutana, Roman Catholic Church. Maoy basaha, Mr. Wendell Talibong. Kung di ka kabasa, pildi ka, inindipati ha. Okay. Maunay basaha. Moderator's time. Objection, moderator. Moderator's time. Bro, wala pa kumahuman sa akong pagtubag, dili siya mo sapaw. Okay. Tinahod nga moderator, hangyoon ako nga maminaw siya kay wala bay mananapaw makasulod sa langit. Excuse me, Mr. Talibong. Kadali lang, bro. Bro, kadali lang, bro. Bro, kadali lang. Kadali lang. Moderator's time. Niingon naman si usa ka moderator nga next question. So, mo nga ni proceed siya. Okay. So, hatag siyang pangutana, nitubag si Brother Wendell Talibong. Sulod sa 9 segundos ni objection si Brother Glenn Alado. So, ang unsay mo hang, klaruhan ako ni mong pangutana, bro, no? Gusto ni mo ipabasa ang Roman, One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa 1 Timoteo 3:15? Ito, ipangutana ko ni mo? Yes. Ako yung matubag? Dili. Ako lang gipaklaro ang pangutana. Ay-relate ko lang. Oh, gipaklaro lang. Ang ako mag-o pangutana, ganina, kung mabasa ba? Ingon sa yes. 1 Timothy chapter 3, 15, gigamit niya na. Karon, akong gihatag saya ang follow-up question. Naaba din ha, ang Roman Catholic Church. Dili church, kay di na mo'y tima. Ayaw po na, di na mo'y tima. Church lang. Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Not the Bible. Moderator! Okay. Counter. Counter objection. Ayaw kog sa pawe. Okay. Kay atong gipirmahan, sumala sa Biblia og mga referensya. Okay. Og ang mga referensya nga gigamit na ako, iniyo ha, giuyunan sa imong kauban na. Okay, moderator's time. Pwede ko mong counter. Moderator's time. Ako ipaklaro nga wala man to si Musapaw. Ni follow up to sa iyong pangutana nga iyong kag yes. Wala to Musapaw. Gipaklaro niya. Awa si Musapaw. Okay. Ipadayon ni mog to. Okay. Ang iyang pangutana ipabasa sumala sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 aron nga matinawan ang publiko. Correct. Ipabasa lang. Yes, ako laging gitubag. Mabasa. Kung mabasa ba, gamit okay. Ang gipirmahan na mo. Bro, naakay nabilin nga 24 seconds to complete your 30 minutes. Padayon og tubag, bro. Okay, niyang tubag.
sa inyong libro nag-ingon, The Pillar and Foundation of the Truth is the Church, o sumala nining Bible, The Catholic Church is the Pillar and Foundation of the Truth, o naa sa inyong libro usab na ang Roman Catholic Church headed by the Pope. Giuyuna na nas imong kauban. Next question. Next question. Ang atong tema, Mr. Talibong, Biblia o referensya. Biriko ng utana sa Biblia. Imong giuyunan ka gano'n niya, matod mo mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Karon, kineng imong gipamatud-an, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth. Mabasa ba ni? Dinhi sa 1 Timoteo 3:15 ang pulong Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth, not the Bible. Next question. Mabasa ba ni? Answer, bro. Ni ang tubag na basa na sa Biblia o referensya, nag-ingon ang Biblia, 1 Timoteo 3:15, the foundation of the truth is the Catholic Church. Sumala pa sa inyong libro, Roman Catholic Church, headed by Pope. Gitubag ta ka, Biblia o referensya. Kaya atong sabot, Biblia o referensya, diferensya na mo. Next question. Okay. Biyaan ta na ang dali. Pipe down. Sige, pipe. Parin. Next question, Mr. Talibong. Kay imong tema, pamatun-an mo ang Romanong Katoliko haligi sukaras kamandili ang Biblia. Sa wala pa natukod ang simbahang Romanong Katoliko, dona bay kamatuoran nga imong giila, Talibong? Dona wala. Niya ang tubag. Naana si Ginoong Jesucristo nag-exist kauban sa amahan nga miingon, ako ang dalan ang kamatuoran ug siya nagtukod sa simbahang Katoliko nga matud pa sa inyong libro, Katoliko ang tinuod nga simbahan. Sunod pangutana. Sa wala pa ang simbahang Romanong Katoliko, wala na bay pulong sa Ginoo nga giilang ang kamatuoran nga niya sa Biblia? Tubag, yes or no? Naa wala? Naa sa Biblia, yes. Gyapon ang kamatuoran. Thank you. Oh, objection moderator. Guys. Wapa ko mohaman, ay sa sayo pasigay ta. Thank you. Niyan tubag moderator. Sa iyang pagpasalamat, wa na makabungkag sa atong tema na the church is the pillar and foundation of the truth. Kaya wa man mag-deny nga sa Biblia na ang kamatuoran. Pero tungod sa Biblia nga sayop interpretasyon sa kamatuoran, hindaghan ang simbahan, usa na sila. Next question. Okay, salamat. Next question. Gibasa nimo ang among libro, 28 Fundamental Belief, nga matod pa, the church, the pillar, and foundation of the truth. Pautana, unsay nabasa mo niya? Nabasa ba nimo niya? The Roman Catholic Church, the foundation of the truth, not the Bible? Tubag! Yes or no? Ang tubag. Ang mabasa dire, sumpay objection, sa tema na to. Objection, go ahead. Akong pangatana is categorical. So dapat tubagon niya una, yes or no? O sige. Yes, mag-yes ka, bro. Yes. Yes. Okay, 30 seconds. You. Yes. Una, nabasa ko sa ilang libro, the church is the pillar and foundation of the truth, o sa magasin nga giuyunan sa iyang kauban, nag-ingon, the apostolic ancient Catholic Universal Church established by Christ. O ingon ang iyang kauban, bago lang sila natukod. Sa mga next question na? Ula talaga, ayaw. Next question. Matun mo, imong gitag, yes, mabasa, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, diha ba sa amo nga libro, 28 Fundamental Belief, nga imong ibasa, mao ba ang mabasa, nga imong ginyon, nga mabasa, kami tubag ka, yes, tubag, yes, or no, mao o dili, tubag. Niyan tubag, yes, gihapon, kaya ang atong kasabutan,
Biblia referensya. Ang inyong referensya na gingon, the church is the pillar and foundation of the truth. O kung sa nga simbahan, inyong referensya na gingon, the Catholic Church. Nia, nag-ingon din eh. Sa inyong libro, the Apostolic Church become independent organization separate from the National Israel. National boundary were discarded, giving the church a universal character. Moderator's time. Final question, final answer. Okay. Go ahead. I hope na matubag na gini. Objection, moderator. Objection? Walay side comment, di ba nagkasabot ha? Okay. Sorry. Go ahead. Okay. Matod mo, Mr. Talibong, mabasa diha sa amo nga fundamental belief. Kung atong ipabasa ka ha, sa moderator, kung naa ba diha gisulti ni Lidia White diha sa fundamental belief, nga the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Musugot ka ba nga atong basahon ipabasa diha sa libro 28 fundamental belief? Time? Niya, moderator. Moderator. Musugot ko, tinahod nga moderator, kung basahon ang akong referensya nga fundamentals o kining ilang ministry magazine. Kay mo niya nga itong... Sige. Bro, ikaw basa, bro. Okay. Objection, moderator. Pipe down. Dapat diha niya basahon ang akong ipabasa kay maoy niya gigamit 28 monumental belief. The Catholic Church is the pillar and foundation of truth. Diha ipabasa. Counter objection, moderator. Una, counter objection. Okay. Ang iyang gingon dito pangutana, musugot ka ba? Correct. Akong gisugutan. Correct. Provided nga ang akong gigamit nga referensya mo'y basahon. Correct. Wala lang may magamit sa fundamentals. Okay. Kapit sa ministry nga nagpamatuod na ang Katoliko. Okay. Bro, cross-examination ta karon. Yes. Okay? So ang gigamit niyang referensya kato. So, kato ang iyang ipabasa. Counter-objection. Okay, baka counter. Counter-objection ko. Oh. Ang ako manggod nga premise sa pangutana ng ayang gitubag is referring to our 28 fundamental belief. Correct. So, diha niya dapat basahon. Kaya yung nagibalik-balik ganina. Okay. So, dapat mauna ang iyang basahon, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Ang point is, musugot ka ba ang pangutana? Siya ang musugot, siya ang mutubag ana kung musugot si Bro Wendell. Okay, Bro Wendell, musugot ka ba nga basahon? Tinawag na moderator. Yes. Kondisyon ang naadi, mutubag ko sa kondisyon okay. Na ang kondisyon ako, usab, kining akong gipanggamit, di lang usa ka libro ang akong gigamit. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time, kadali lang. Conditional question is another thing of a challenge question. Final question, final answer, i-reconstruct na lang bro, kaya di naman mo magkasinabot niya. Okay? Final na raban eh. One question, one answer na lang ni. Okay. So, ipala na ko. Reconstruct. Okay. Waman mo nagkasinabot. Sige. Diha sa imong Steam Magazine, nga gibasa Mr. Wendell Talibong, na matod mo, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible, sigurado ka ba? Nga maunay mabasa sa imong ibasa este magazine. Sigurado ka o dili, tubag? Siguradong sigurado mo bitong igamit yes. Nako. Nag-ingon din eh, balikon ko. Sa inyong magazine, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa na naa?
sumala sa inyong magasin, The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church, established by Christ and His Apostles. O kini nga magasin, giuyunan sa imong kauban. Time! Okay, daghang salamat, Brother Wendell Talibong o Brother Glenn Strongman Alado. Okay, kabatsan! Panglingkod pod mo kay ang tambal sa salitang ugat ang pagdawat ra. Ha? Lisod tambalan ang barikos, busa, lingkod pod mo panagsa. Okay? So, okay lang ba tadya? Kanang mga naada nagpayong? Okay lang ba mo? Okay lang. So, kanang nagtanaw karon sa ato ang mga social media platform, sa live ni Brother, sa 3A Media, ni Brother Jeffrey, sa page sa Punto Por Punto, sa page nila Brother Rusby, o sa kang Brother Wendell Talibong, o sa uban pa, shout out. Okay. So, 10 minutos, andam na sa mong ribat negative stand. Okay, may hapon. Okay, sadong. Wala na may ulan, gahanyo na to ng nananaway diya, munaog ta dito, kadi kakita tong sa likod. Katong lang nag-video din ha, pero katong nananaway, naog ta sa bus, kay looy ang sa likod. Kasi likod, dili pa kita. Di kakita in taon niya, si Glindra ba ang mubirada. So, atras tayo, hanyo lang, hanyo. Okay, so atong, kwan daw, hangyo lang, ha, lingkod, para makita ta. So, dili, mahimo yapon tang public, dili tam exclusive. Okay? Bro, Glenn, Strongman, Alado. Alright, so daghang salamat, no? So, may hapon sa pag-usap, pakanatong tanan sa mga safeties, sa marumang Katolik, o sa mga iso at mga Adventista, o sa mga 3 Media members. Ang ako, karong pagbarungas, asikan stand, akong ipabarong ang kapaturan nga diin. Maoy gipirmahan ang Katoliko matod niya, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation of Truth. Mao na ang among tema. So karon, agi pagbungkag, ako pong ipabarog ang kamatuoran aron masabtan sa kadaghanan kung unsa gayud ang tuod ng kamatuoran. Mao na igsoon. Una na kong pangutana kaganina sa iya, matod ko mag-igsunan kung ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maong sukuranan, haligi sa kamatuoran, buot ba sabton? Dili gayud di ay ang Biblia ang nagdala sa kamatuoran. Iya ka nang gitubag, mga higala ko mag-igsunan, buot ba sabot mag-igsunan ang Romanong Katoliko? Nagtuo ng Biblia, dili sukaranan sa kamatuoran. Mauna ang ilang doktrina, wala sa Biblia na sa referensya. Gigamit niya ang among mga libro. Ang libro nga the 28 fundamental belief nga matod niya ang the church, the pillar and foundation of truth. Iyan ang gigamit isog nga balik-balik gikan sa unang barug hangtod sa ikaduha. Gibalik niya igsoon. Pero sa dihang ako siyang gigugod. Dihang apunto. Igsoon. Mangita og lutsanan. Mangita og lusot. Ingon siya. Matod niya mang igsoon. Ang fundamental belief nagsulti ba the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth? Parting uyunan na igsoon, yes. Kay yes man sa ato pa mabasa diha sa among SDA 28 fundamental belief nga the Roman Catholic Church the pillar foundation of truth. Pero igsoon, wa kay nabasa diha. Gigukod na tog maayo aron lang yun siya masagma mas ipit igsoon kay naipit na ni dagan sa SDA magazine pagkaluya. Mauni ang baruganan igsoon. Gigamit po niya 1 Timothy chapter 3 verse 15. Una na ko pangutana sa inya. Ang 1 Timoteo 3:15. Mao ba ni ang nagpahibalo, nagpamatuod sa imong tema nga gipamatud-an? Matud pa niya, yes, pati dakuha sa yes. Pag kondisyon, asa mabasa o mabasa ba diha sa 1 Timothy chapter 3 verse 15 the Roman Catholic Church the pillar and foundation of truth not the Bible.
Pero igsoon, grabing palusot. Di siya mutubag direkta sa kapitulong versikulo sa Biblia. Kaya nga naman, nasayod siya, dili mabasa the Roman Catholic Church, the final foundation of truth, not the Bible. Ang iyang lusot, nitagan sa este fundamental belief, nitagan sa este magasin, pasti lang. Pero ako pangutana, diri sa 1 Timoteo 3.15. Masigwa ni masabte. Unsa maning ania sa 1 Timoteo 3.15 akong basahon igsoon. Para maklaro na to, kay aron masabtan sa mga katawhan kung unsa gayud ang kamatuoran igsoon. Matod pa rin him. Aron nga kun malangan ako, masayod ka na nga kun unsaon pagawi sa mga tumutuo isip pamilya sa Dios. Kita nga mga tumutuo mao ang iglesia sa buhi nga Dios. O iyang gisaligan nga mubarug nga manlalaban sa kamatuoran. Unsa diay igsoon? Manlalaban sa kamatuoran ang iyang basihan, mga kingsuunan. Mr. Talibong, huyang kayo. 5 minutes. Huyang, nga naman, ang iyang isaligan, puro referensya. Kay na ibalusya, dili mabasa ang iyang gipamatud-an sumala sa Biblia, pero basig na libot siya ang among tema o gipirmang tema, Biblia o referensya. Dapat mutubag siya asa kudapit mautana di kay mulusot asa pero bisag unsaon paningkamot di kalusot. May lagana iso na abta taguras dagan pa takoy pangutana iso ang siguro mangutana ni siya sa ako karon. Ibalik niya ang magasin is the fundamental belief. Katong iyang gibasa ko nuhay nga Biblia, atong pabuton ang pinakalisod nga pangutana ni Mr. Wendell Talibong. Pabuton ato na. Kay ato kanang atbangan sa tinuod nga kamatuoran. Kay nahibalog ko ang pamatud-an ni Wendell Talibong, bakak ka na. Nganong bakak? Dili mabasa sa Biblia, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, pero nagtuo ko igsoon, naidaghang makasabot, pero kay dili manila madawat, igo na lang ta igsoon, mamutbot. Igo na lang ta igsoon, masuko. Kaya nga naman, kani igsoon, dikit ni malabanan sa amo nga kaatbang nga Romanong Katoliko. Gidala ni Mr. Wendell Talibong tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamatuon siyang tima, prang timang gipamatud-an dili mabasa sa Biblia. Ang iyang ipangbasa puro referensya, pero ang referensya niyang ibasa wa gyapon mulaban sa iya. Kay wala magingon the church or the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Wala giyod ka na nakisunan. Busa! Karong kapunon isoon. Naapaman siya'y 10 minutes sa pagpangutana. Ako daan sagnan isoon ang iyang mga pangutana. Ato ka na tubagon, pinagis kamaturan, tinuod nga kamaturan. Biblia. Gamit kong usa ka bersikulo isoon para ito makita kung unsa gayon kining ingon din he sa mga pulong sa Dios. Gisulti gihapon kini ni Apostol Pablo. Ingon siya, itudlo sa husto nga paagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. 2 minutes. Unsa itudlo? 2 minutes. Ang pulong sa Dios mao ang kamaturan. Unsa ning pulong sa Dios nga kamaturan?
naa diri makingsunan sa akong Bible. Kini nagpahibalok kanato walay lain igsoon ang iyang gisulti na Apostol Pablo. Matod pa niya igsoon dinhi sa iyang gisulat. Matod pa niya ni, you know how when you were small child, you were through the Holy Scriptures, and it is that make you wise to accept God's salvation by trusting in Christ Jesus. 16. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us with us through and to make realize. Sa ato paison, tibuok Biblia. Gipahibalo ni Pablo, mao ang kamaturan. Ang church, mato pa ni Pablo, manlalaban sa kamaturan. Manlalaban sa totoong gipadayag ni Brother Julito nga ang church manlalaban sa kamaturan. Dili ginamalalisigsoon kay akong ibasa ang Biblia. Pero mabat, mangita siya live version igsoon ni ako'y Biblia. Tulong kabuok, nagsulti. Ang simbahan, manlalaban. Mauna igsoon, muna sipyat si Mr. Wendell Talibong sa iyang pagpamatuod. Nga matur niya, the Roman Catholic Church, the Philae Foundation of Truth, not the Bible. Isip-isip mo gamay ng igsoon. The Bible was rejected by the Roman Catholic Church because the Bible is not the pillar of a nation of truth. Matod pa sa ilang presentation. Okay, og nitingog na ang atong mahiwagang orasan. Nagpasabot lang na humana ang 10 minutos ng negative rebuttal sa atong igsuon nga si Brother Glenn Strongman Alado nga gikan sa 3M Media. Inom sag tubig, bro. Kay muhatag og pangutana ang atong affirmative karon. So sa tanang bag-ong nangabot, welcome. Sa tanang ganina ra nangabot, uga na ba mo? Uga na. Ang adlaw na ulaw di na mo balik kay alas 4:30 na. Ugma pa to mo balik, pero padayon ta. Andam na ka, bro Wendell Talibong. Andam na, tinahod kay mo dito. Andam na maka. Go ahead. Niya ang unang pangutana. Unang to ba? Gigamit mo ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16. Sa imong gigamit. Yes or no? Mabasa ba din he nga ang Bible is the pillar and foundation of truth? Mabasa dili? Tubag! Honestly, dili mabasa! Diha sa unang Timoteo, 2 Timoteo 3, 16. Apan wala po'y mabasa the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod. Sunod nga pangutana ka ng lisod. Sunod. No. Kay di man mabasa sa Bible, busa di ka matuoran para nimo, ang giuyunan kaganiha ni Julito, nga mabasa One Holy Apostolic Catholic Church. Kamatuoran ba ito nga? Nga mabasa sa Biblia, dili? Tubag! Dili ko mo uyon na kamatuoran ka na. Kahit ano man, dili Romanong Katoliko ang gitukod ni Kristo kung imong basahon diya sa Biblia aron imong isingit dito sa 1 Timoteo 3:15, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod, nga pangutana. Sunod nga pangutana ka ng lisod. Kadtong giuyunan sa imong kauban kaganiha nga si Julito nga kamatuoran o karon ikaw nagingon di kamatuoran, asay tinuod niyo duha? Tubag! Tubag! Tinuod din akong kitala nga Biblia kay wala din hi magsulti the Roman Catholic Church, the final foundation of truth, not the Bible. Mauni ang tema, Mr. Wendell Talibong. Busa ang imong pangutana nga sayon, natubag usab sa sayon nga tubag. Busa pangutana naglisod pa, Mr. Talibong. Next question. Objection, moderator. Objection, go ahead. Categorical question to, moderator. Okay. Asay tinuod ninyong duha? Okay.
Counter objection, Mr. Moderator. Go ahead. Palihog, moderator. Adi, nato sila pasigiton. Okay. Okay. Moderator's time. Audience, okay. Ayaw mog syagit. Okay. Okay. Go ahead, go ahead. Akong counter objection, Mr. Moderator. Klaro namang giyod nga ningon ko ngang akong giyunan kini ang Biblia. Ako may nibarog sa akong side. Ako'y adunay katungod. Mutubag sa pangutana nga dapat ipangutana sumala sa akong ipaburog. Moderator's klaro. Time. Bro, akong klarohon, ikaw ang uyon sa duhaman. Ako lang klarohon, ikaw man. Ang pangutana niya, kinsay tama ninyong duha. Ikaw, kanay mong tubag, kanay lang. Kanay mong tubag, ikaw ba ang tama? Sabton ba na? Akong itubag, ang tama ang Biblia. Kay ako, nga nagbarog. Pwede masayop si Brother Julito. Kay tao lang. Pero ang among basihan sa kamaturan, dili ni masayop. Mr. Talibong, pangutana. Moderator's time, kadali lang. Posa. Okay. Ang pangutana, kinsay tama ninyong duha? Brother Strongman Alado. Nihatag og verdict ang moderator, 2 out of 3, kinahanglan mutubag ka, kinsay tama ninyong duha? Ikaw ba o si Julito? Counter objection. Moderator's time. Bro, kuan na lang nabilin, 6 seconds imong 30 seconds na biling. 6 seconds na lang. Okay. Mutubag na ko? Ayas, bro. Kinahanglan mo, mupili, kinsay tama, ikaw ba o si Julito? Okay. Polos, tama ka na. Sumala, sige pahayag ni Brother Julito. Tam. Okay, time pause. Kadali lang. Kada kamita. Okay. Tama po ko. Mora nga kami tama. Depende sa pagpahayag. Time. Bro, mo to ilang tubag. Yes, sunod ka pangutana. Sunod tubag. Nag-ingon ka man nga pareho mong tama. Baguhay pa lang nag-ingon ka. Pwede ka mong duha masayop kay Biblia mo'y hosto. Asa'y tinuod, ane? Tubag. Hosto parihas? Kaya naman, hosto ang Biblia nga akong gibasa. Ako nga nagbasa, hosto. Ang Biblia akong gibasa, hosto. Pwede masayop ang nagbasa, pero ang gibasa di masayop. Sunod, pangutana ka ng lisod. Kanang lisod giyod. Kanang lisod. Sunod ka pangutana. Sunod tubag. Mobay imong giingon kaganiha pag dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Tubag. Ang imong tema, dili mabasa, the Roman Catholic Church, the Philan Foundation of Truth, not the Bible, maong dili kamaturan kay wa mabasa. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sa Biblia nga imong gigunitan karon, asa mabasa, the Bible is the pillar and foundation of truth. Tubag. Dili na maoy akong katungdanan. Kay dili. Oops. Hilom. Okay. Okay. Go ahead. Ay. Dili na ko katungdanan ang pagbasa kung ang Biblia mo'y sukuranan. No!
kay ako negatibo ko sayang timang gipamatun-an the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Mauna objection ang akong katugdanan. Objection, go ahead. Objection mo din ito. Go ahead, objection. Ang akong objection, ganihara silang duha nag-ingon dili ang Santa Iglesia, kundi ang Bible. Kaya, nangutana ko, base sa iyang Bibliang dala. Asa mabasa sa Biblia, the Bible is the pillar and foundation of the truth. Counter objection. Ako ang adunay katungod. Sayang gipabarog. Dili kay ako imo pamatuon. Nasayop si Mr. Wendell Talibong. Unta, wa na lang kamo pirma, antimaha. Ako na lang unta na pamatuon ng ang Biblia mao ang foundation, the pillar of truth. Moderator's time. Ana unta nga tima ako in pamatibo. Moderator's time. Bro, klarohon ako ang gipangutana nimo base sa iyang Biblia nga gigunitan. Moderator's time. Okay, ilom lang sa ta. Ay, di lang sa tamag sabak-saba. Pila ka minuto? Bilin? Ano, Bilin? Okay, Brother Wendell Talibong, 2 out of 3, next question ta bro, Wendell Talibong. Salamat, moderator. Next question. Kay supa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, mao ang pillar and foundation and truth. Pangutana, uyon ka nga para sa inyong sabadista, ang Biblia ang pillar and foundation of truth. Tubag, sayop ang pangutana. Objection mo na ito. Anong sayop? Dili man na ako katungdanan na pamatun about sa simbahan o sa tinuan sa Seventh-day Adventist ang among tema, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Naliko na si Mr. Talibong sa iyang tema. Kaya nga naman, wa na siya'y laing ikapangutana. Objection mo din ito. Objection, go ahead. Komentaryo na. Iyang roles, moderator. No side comment. So, categorical question must be answered categorically. Okay. Pinahin na akong microphone eh. Okay. Kadali lang. Kambyuta be. Kambyuta. Sige lang, silang. Direk ka nilang. Okay na. Mic test. Okay ni. Mone ako tiyo ganina. Okay. Relax lang mga Maigson, okay. Na friendly dialogue lang ni. Okay. Wala tayo kwan. Personal lang. Na ato'y kategorikal? Ako pangutana. Yes. Mabasa ba sa iyang dalang Biblia na ang Biblia, pillar and foundation of truth? Mabasa o dili? Okay. Moderator's time. Counter objection, go ahead. Dili man tumaoy ang gipangutana kaganina na siyup siya. Okay. Nalimot siya. Okay. Ang iyang ipangutana, nga kategorikal, ang Seventh-day Adventist, mao'y nagdala sa pillar of truth. Mao man ipangutana. Naunsa, nalimot na si Mr. Watalibong. Okay. Naglibog na siya. Unsa ipangutana. Moderator's time. Bro. Tinahod nga moderator, wa ko maglibog. Kay nangutana ka, kategorikal, mo to'y kategorikal na ko. Okay. Oh. Ang unsa may final question ni mo. Ay, kung ano mo, ang bro? Sunod na question kanina ako. Last. Para maklaro atong versikulo niya na mabasa, ba dito,
na ang Bible pillar and foundation of truth. Mr. Moderator, okay. Naka-live na video. Pwede okay. Na to tan-aon review kung unsay last question niya. Kay nalimot siya okay. Sa iyang pangutana. Moderator's time. Okay. Naglibog taon. Man o wala. Bro, padayon sa pangutana. Okay. Time posta. Sige, kaya akong basihan karon para klaro. Misupa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolica Kalotelica Romana mao ang pillar and foundation of truth. Ang pangutana. Asa mabasa sa Bibliyang dala mo na ang Bible is the pillar and foundation of truth? Kana. Tubag! Gibalik na po niya! Akong tubag, mauni! Ang mabasa sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 so on. Tagay kong panahon sa pagbasa aron atong makita madayag unsay gisulti ining bersikulo ha. Ingon din ni Mr. Wendell Talibong, ingon din ni hulat sa kita nga mga tumutuon mao ang iglesia. Next question, next question. Next question. Uyon ka ba sa giuyunan sa imong kauban nga si Julito? May tungod sa inyong libro nga nag-ingon, "The church is the pillar and foundation of truth"? Tubag! Kulang ang imong pangutana. Objection, ang imong tema, Mr. Wendell Talibong, basig nalimot ka. Ang imong pangutana, objection. Kulang. Ang imong tema, the Roman Catholic Church, sumpaye, ayaw putla, kay ang imong ipamatag putol. Bro, na-objection, bro. Categorical question to. Uyunan ba niya? Kay sundan pa na ako. Okay. Bro, kadali lang. Kadali lang ha, kadali lang. Unsa to imo ang objection, bro, Wendell? Palihog lang ko. Ang objection ako, uyunan ba niya ang nasulat sa ilang libro nga giuyunan na siyang kauban? Okay. Na the church is the pillar and foundation of truth. Uyunan ba niya na? Okay. Nakay counter objection? Ayaw to baga ha? Counter objection lang. Counter objection ko. Nga nung mingko sayop ang iyang pangutana. Bro, putol ang iyang pangutana. Dapat ipautana niya, uyun ka ba? Mabasa din sa among libro. Okay. The Roman Catholic Church, the Philip Foundation. Mautana ipautana! Okay, kadali lang, kadali lang. Moderator's time. O, naisakto, sayop, putol. Usba ang pangutana, Mr. Talibong. Kadali lang, moderator's time, moderator's time. Okay na? Okay, Bro Wendell, 2 out of 3. Next question, palihog. Next question. Next question. Next, tabag. Kining niya sa inyong libro, The Church, the Pillar and Foundation of the Truth. Nagisgutan din ni Apostolic Church, Universal Church. O yun ka ani dili? Tabag. Diha sa imong gichapter nga babasa, the pillar of truth is church, walay Roman Catholic Church diha. Objection, moderator. Dapat basahon usa. Ipabasa usa, Roman objection. Catholic Church, aruyunan. Objection, objection. Yes, bro. Objection, moderator. Patubag na ako ang iyang pangutana. Okay. Ang pangutana na ako. Ang ingon din ay tinaho ng moderator. Alam sa. Ang ingon din ay tinaho ng moderator, the church is the pillar and foundation of the truth. O kini Apostolic Universal Church. Uyunan ba niyan eh? Okay. Sige, bro. Tubag! Ayun, Isa. Mutubag. Objection to. Mukounter ka.
Sige. Akong counter objection, walay Roman Catholic Church diha. Kung naa may Apostolic Universal Church, dili na Roman Catholic Church, kay na ay iyong libro. The word Catholic, we cannot found the Bible, is referring to the church. Dili ka na Romanong Katoliko. Sayop ikaw. Dapat mangutanag insakto. Moderator's time. Brother Glenn Alado, 3 out of 3, tubagon nimo ang kategorikal. Go ahead. Paki-refresh sa pangutana para matubago direkta. Balikon ang pangutana. Ano mong katawa man? Pipe down. Sumala sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. And this church is the Apostolic Universal Church. Oyon ka ba ni ene o dili? Tubag. Deko mo oyon. Aysa, wapo ko man. Di ko mo oyon kung imong isampak niya o insert the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mr. Talibong, ayaw kalimot sa imong tema. Okay, sunod, moderator. Sunod. Gamay na lang kayong kulang. Sige, next question. Next question. Baguhay pa lang nag-ingon ka nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining gisgutan sa inyong libro na Catholic Church headed by the Pope, ang pangutana, dinhi ang Roman Catholic Church. Tubag! Tubago na to! Kanang imong gibasa niya, wa na mudapig sa inyo, kaya ano man, kanang libro, dili na nagpamatuod nga ang Romanong Katoliko, the pillar foundation of truth, not the Bible. Wala objection, na moderator. Okay, objection, go ahead. Klaro ha, usa. Objection, go ahead. Objection, moderator. Klaro ang pangutana. Mm. Oh. Ingon man siya na ang Catholic Church is not the universal, not the Roman Catholic Church. Kay ang Catholic Church, not the Roman Catholic Church, sa ilang libro, Catholic Church headed by the Pope. Uyon ka nga di ni ang Roman Catholic Church. Okay. Moderator's time. Naka-counter-objection? Counter-objection. Ang among basis sa maong pangutana katong iyang gibasa kaganina is the fundamental 28 fundamental belief. Wala siya nagamit ana ang ako pong basis sa akong pagbarug ingon dinhi and the Bible cannot find bro, the word Catholic. Bro, ayo sa. Mao ni akong basiha. Bro, counter objection lang bro. Counter objection lang. Lagi. Ang ina nag-object ko, kay nga naman, dili man in line sa iyang gibasa kagarina, ang iyang pangutana. Okay. Moderator's time. Okay, Brother Glenn, 3 out of 3, tubaga ang kategorikal. Go ahead. Nakay nabilin nga 27 minutes. Tubago na ko. O yun ba ko? No. Kaya nga naman, ni Adinhi, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Muna ka nang gibasa ni mo, wala na nag-refer the Roman Catholic time. Church, the pillar foundation next of truth, question. Not the Bible. Next sunod question. Next question. Na, gisundan ko siya, moderator. Ingon man siya, nga ang next Catholic question? Church. Excuse me, moderator. Okay, go ahead. Premise. Next question. Premise. Next question. Nagdagan niyan 30 segundos. Premise. Okay. Ingon man siya kaganiha na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ayog likay. Excuse me, moderator. Ang akong giingon dinhi ko nagbasi. Akong gibasihan, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Iyang gimisleading ang akong gisulti. Pagka na lang yun.
Dili na maoy ako gisulti, Mr. Talibong. Okay, counter objection, bro. Dili na mao. Counter objection. Sakpan. Gilista na ko ang iyang pahayag. Tinahod okay. Niya, moderator. Nag-ingon siya, ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Busa, gisundan ako. Ni aman sa ilang libro, Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa, di ba ni ang Roman Catholic Church? Okay. Counter objection. Counter objection, kadali lang. Nata sa cross-examination karon bro. No? Kanin siya, next question na ni. So, tubaga lang palihog, bro, ha? Tubaga lang palihog. Kay, magsigitag counter objection, di tamo, sibog. Okay? Pero gitubag naman ako. Okay. Objection. Wala siya kauyon sa akong tubag. Okay. Ni object man siya, nag-object pug ko. Okay. Gipasabot na ako, ang iyahang pangutana, gikot niya sa gisulti, nga misleading. Okay, moderator's time. Moderator's misleading time. Ang iyang gisulti. Wa ko nagsulti sa gisulti. Moderator's time. Bro, Wendell. Bro, pangutana bro, naka-time post na, kay padayon na to yung tubag. No? Okay. Na siya nabilin nga 20 seconds. Sunod nga. Katong last ni mga pangutana. Last nga pangutana lagi. Morning. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Niaman sa inyong libro. Excuse me, moderator. Ayaw sapaw. Ayaw sapaw. Objection. Ayaw sapaw. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay. For clarification, sa among side, mauna ng akong address ayaw dito sapaw. Sa moderator. Nga nung mapalagban mo, nga naaman tayo rules. Bro. When that time, when objection, bro. Direct to the moderator. Bro. Bro, kadali lang, bro. Kadali lang, bro Glenn. Kadali lang. Okay, klaro na ko, ha? Bro Glenn, para maklaro na to ang pangutana, gipa-usap na ko ang pangutana, no? Gipabalik. Wala gadagan ang oras. Pahumanasa siyag pangutana, kay dili man ay mudagan ang oras kung dili na kamutubag. Kay, ana ba? Para dili para masabta na to unsa ang pangutana ni Brother Wendell. Bro, ayaw sa objection bro, pahumanasa para masabtan. Pangutana bro. Okay, balik na ko, tinahod nga moderator. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Sa inyong libro, ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Uyon ka ba nga dili ni mao ang Roman Catholic Church? Moderator's time. Tubagon ni mo or mo-objection ka? Tubagon ako. Okay, 20 seconds na bilin. Go ahead. Di ko mo uyon sa imong gibasa. Kay wa ko mag-ingon. The Roman Catholic Church is not referring to the Roman Church. Ang akong giingon, the word Catholic is not referring to the church. Wa ko mag-ingon, not referring to the Roman Catholic Church. Misleading. Time? Ang iyang pangutana. Sunod time. Pangutana, nagtudili mabantayan. Next question. Next to ba? Meet mo ang The Apostles' Creed. Yes. Uyon ka ba nga diha sa maong pahina mabasa nga si Kristo ang gatukod? 3 minutes. Wata nagdebate kung si Kristo ba nagtukod. Wata nagdebate kung si Kristo ang nagtukod. Ako lang gibasa dinhi sa maong Apostles' Creed. Ngayon dinhi, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Mao nga dili ni ma-prove nga ang Romanong Katoliko gitukod di Kristo sumala sa Biblia. Pero kung dire, ila man ang libro, natural mo dapig din nila. Pero ang akong gikot, kaning nasupak sa ila. Time? Next question? Okay, sunod nga pangutana. Sunod to ba? Gigamit mo ang among libro para supakon ang tema. Uyon ka ba o dili? Categorical question. Nga sa libro nga imong gigunitan, ang Katoliko, gitoko di Kristo. Tubag! Di ko mo yun! Di ko mo yun! Nga naman, imo man ang libro in tawon sa Katoliko man ang libro, kung uyunan ako ni, sa marami uyun ko, ang Katoliko, gitoko di Kristo. Pero, hinumdumi talibong, basahon sa Biblia ang imong tema, the Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Okay. Mauna ang imong tema, ayaw simang. Time, next question. Sunod nga pangutana. Sunod to bang? Tinawad nga mo din ito, ako ang hangyoon, nga di isa si mo sa pao. Okay. Hey, mamunay among kasabutan.
Panan, panan. Sunod tubag, sapaw na. Panan, panan. Sunod pangutan na. Ingon po ko, sunod tubag. Kung mga, kung musulti sa mga tubag, yung good. Okay, panayin ta, panayin ta, panayin ta, panayin ta. Sige, go ahead bro. Okay. Isa-isa, kadali lang. Kay ingon ka man nga, kadali lang, kadali lang. Ang Catholic Church kay gigamit ni mo sa credo di mabasa sa Biblia. Kadali lang, kadali lang. Kanang ganina, ako nung ipaklaro nga, wala siya mo sapaw, nagtubag siya pangutan na. Busa, ayaw ina nga, isapaw siya. Ha? Klaro man siya. Nagtubag to siya. Di wala itong sapaw. Correct. Okay, mana isakto nga moderator. Tinawag okay. Moderator. Moderator ni Tahoron. Okay. Sige bro, go ahead. Oh. Panay na bro, panay na bro. Okay. Sunod yung pangutana. Kining magasin ninyo nga giuyunan sa imong kauban nga si Julito, the Apostolic Ancient Catholic Church, established by Jesus Christ and His Apostles, maobaning simbahana ang giingon sa inyong libro nga the pillar and foundation of truth, mao ni dili. Tubag. Dili na mao. Okay. Dili na mao. Ngano wala gyud mouyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang Romanong Katoliko, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Sorry kayo talibong, naatay tima. Ang imong pangutana, pulos kulang putol. Okay. Sumpaya. Moderator's time. 1 minute na lang nabilin sa tong oras. Final question, final answer. Go ahead. Sunod. Sunod. Kay nag-ingon ka man nga dili tinuod kaganiha giangkon sa imong kauban nga kining na-publish, tinuod. Ang pangutana, asa man ang buhi tinuod yung duha? Tubag, gibalik naman ang pangutana ha, kay last question naman eh, tinuod ming duha. Sumala sa iyang gipamahayag o sumala sa akong gipamahayag, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible, kana wala sa Biblia. Sorry talibong, you feel this debate, nga dili ka kabungkag sa kamaturan. Time? Okay. Daghang salamat, Brother Glenn o Brother Wendell. Atong palakpakan ang atong mga speakers. So nadungog nato ang ilang tubag o mga pangutana. So hinaot, daghan ang nakakaton. Hilabi na sa atong mga viewers sa social media. Shout out! Okay. So, karon mudritso na ta karon sa atong final stand or conclusion. So, 5 minutes lang ni. Walay objection? Pwede kay ko. So, 5 minutes ni. Walay objection? Pwede, pwede. No? So, hilom lang ta para madunggan na to ang final statement sa atong katbang. Muna ang munag hatag ang negative side, musunod ang affirmative side. Julito Daeg, 5 minutes. Final conclusion, ready na ka? Okay. Okay. Hey, mic kung motingog ka, mudagan imong 5 minutos. Kwan. Hey, mic test. Okay, mayong hapon mga igsoon. Okay ra mo diha? Actually, ang ato dire learning. Ang padasig na to ninyo, naminaw mo, both side, magtuon po personal. Kay dili na to malikayan nga mabayasod kay nagtubo man ta diha. Ang SDA, posibleng mubayas. Ang Roman Catholic Church nga, blederin, mubayas. Daog yun to. Pero ang mudaog ani mga kaigsunan, ang kamaturan ang pulong sa Ginoo. Muna nga, ang ako padasig ninyo, while nga mo review mo sa video, magtuon pod mo. Sa akong evaluation, conclusion man eh. Moribatal pod siya. Gipangutanan ako ang akong higala ginina nga ang pulong ba sa Dios dili ni mo'y sukaranan sa kamaturan kay inyo yung simbahan. Yes or no? Ingon siya, dili, yes. Pwede na ko na ma-review, pwede po na ko na ma-reels. Oh, kay ingon man siya nga dili mo'y sukaranan ang pulong sa Ginoo. Naanak ko'y pang-reels, anak, gamay. Unya, sunod. Sunod. Gipangutan na po siya ni Glenn Alado, kining akong partner.
Actually, ganahan man jud ko nga usa ka adlaw nga sharing nindot man day. Sir, nindot man day. Oh, kanang inamigo nga learning makuha nindot. Gipangutana siya nga sa wa pa ang Roman Catholic Church, naa na ba ang kamaturan? Ningingon siya, yes, naa. Ning contradict sa akong pangutana nga nag-ingon siya nga sa wa pa ang Word of God dili kamaturan, sukaranan. Pero sa diyang gipangutana siya kaginina nga sa wa pa ang Roman Catholic Church, naa na ba? Karon ningingon siya, naa na. Karon higala igsuon ang ministry magasin. Nag-ingon ko sa akong pag-ingon nga dili kay ko muuyon ana. Karon kay ingon man mo dito nga tubaga. Lisod man po kayo i-reject na ko ang mga autor. Ingon ko, tinuod ang gisulat. Tinuod ang gisulat. Pero wa nagpasabot ang autor ning laban o ning ingon nga ang Romano Katoliko founded by Jesus Christ. Kay ang autor akong gipaluap dire kini laging putol-putol ba? Oy, ang statement is Katoliko na apagali dire. Kung ning dawat ko sa challenge ato murag nindot. Kay naa may referensya gikot di ay ang gitawag og ketong utor. Gali ning ingon siya dire sa continue nga paragraph. Ingon siya oh. Okay. Romanism did not exist in days of apostol. Sa mga adlaw sa apostolis. Roman Catholic Church. Mao na nga ang libro nga iyang gigamit sakto. Kay nagkot lagi sakto pud akong pag-ingon nga gikot. Oh. Ingon na ni Higaligson. Normal man na nga naay pagkot. Pero kining akong libro dili jud ni gikot. Ang mga historian jud ani nagpamatuod nga ang Romano Katolikos pagkatinuod giusab nila ang orihinal na turo ng mga apostol o gipatay nila ang musupak. Dili man ni kotisyon kay wa jud nako nakit-i diri ang mga quotation mark sign. Ingon akong higalan si Gapo nga kuan matud niya nga from Orthodox ba na? Wa jud diri bisan pag challenge wa jud makita. Mao na nga dili jud mi mudawat ako Romano Katoliko ko. Pero bisog unsaon no kog evaluate bisan pag masakitan ko sa mga pastor sa SD kay usahay tawo ra na sila. Pero wa koy laing kabalhinan. Kay doktrina man ta nagdaog di man sa mga tao. Sakto man to imong ingon pod a Mr. Talibo nga dili basihan ang mga sipyat sa mga tao. Nagdaog ta dili sa doktrina. Bisag unsaon ako mga igsuon og tuon ang Biblia. Ang foundation, ang sukaranan, ang Dios ang iyang pulong. Asay na una, ang pulong sa Dios gihatag sa tao. Diha nanukad ang kamatuoran. Dili pwede nga ang iglesia muhimog laing kamatuoran. Nga sukwahi sa gisulat na. Di man na pwede. Kay Dios di ang iglesia. Muna nga sa sunod topic, nindot po ni. Kay naazod din rin dugang ang mga idea. Nga muhimo og mga pulong di ang simbahang Romano nga matod nila gitugutan sa Ginoo. Wala igsuon nga sa pagkatinuod. Mahingon siya ning uyon ko nga ang Romano Katoliko sa libro ning uyon ko sa konsepto sa utor. Pero putlo nimo siya mahingon kag murag nakadaog. Bagting na. Okay, og daghang salamat Brother Julito Daeg sa imuhang 5 minutes na conclusion. So karon mo proceed ta karon sa affirmative side. Bro Wendell Talibong, 5 minuto. Kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Salamat tinahod nga moderator. Nasaksihan ninyo mga kapatid kagadiha nga gipangutana nato kung asa ang tinuod nilang duha. Ingon siya ang Biblia ang tinuod. Silang duha pwedeng masayop. Gikambyo niya. Silang duha na po'y tinuod. Ipit, oy. Okay. Gigamit ni Igsoong Julito kaganiha nga ang libro ni Saide nga giusab sa mga apostolis. Giusab sa Iglesia Katolika ang mga pagtulunas. Apostolis muna gitawag fundamentally the same. Nga naman, ang mga apostolis kaniadto, doon na ba sila'y templo, ang ibarkahan o 70 Adventists? Wala. Pero nga nung naa sila?
Naa ba sila'y Bible nga King James Version ang mga apostolis kanya ito? Wala. Resulta na sa fundamentally the same. Sa ilang ministry magazine, kinsa ang gabahin sa kapitulog versikulo sa Biblia, giangko nila si Cardinal Hugo de Santo Caro. Kung sayop ang Katoliko, nganong ilang gidala-dalag Biblia, kinopya man nila. Ha? Isip-isip naman pag may time. Wala maguba sa atong pinangga. Ang paksa nga papantudaan ko nga ang iglesia ang haligi at suhay ng katotohanan. Nga naman, di pa matudaan sa ilang libro. Kaya nangutana ko, kinibang naa sa libro nga Pillar and Foundation of Truth. Maobaning niya ang gipamatud-an sa inyong ministry magazine nga One Holy Catholic Apostolic Church. Ang isa ni Angkon, pirmero miingon siya, kotisyon. Unya kay di man na kotisyon. Sinulat man na silang author. Nya kotisyon ko no. Unya gigamit-gamit nila ning niya. Dili mabasa sa Biblia. Wala tay supak sa ubang version di mabasa. Gisupak ba nila ang Paraphrase Bible nga akong dala? Wala ko kadungog gisupak nila. Gisupak ba nila ang mabasa sa Paraphrase Bible o ng Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15 na the One Holy Catholic Church? Foundation and Pillar? Gisupak ba nila? Wala. Nga naman. Tungod kay dili nila mapuka na nga kamatuoran. Nadungog ba ninyo na kaganiha? Gisupak nila? Wala. Uniya, muingog. Wa makabarog? Wa kabarog sa tima? Oh. So, ipit, oy. Oh. Now, ang gingon diri sa libro, aware di ay siya ngayang gigamit. Nagipamatudaan na ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Pero dili ko no mo pabor sa simbahang Katoliko. Kaya di mabasa sa Biblia. Kaya gipangutana na to. Kiningi pamatudaan ninyo nga One Holy Catholic Apostolic Church founded by Jesus and His Apostles. Asa ni mabasa sa Biblia? Di, ibig sabihin, gamit sila og history. Ang problema, ang history, gihimo nilang story. Busa ang ilang referensya na resulta, diferensya sa ilang pagsupak. Wa gyud ta makadungog mga kabatid. Nagisupak nila ang gigamit natong Church Pillar and Foundation. Ang pagsukak lang nila, way mabasa diha nga sumpay nga Roman Catholic Church. Kaya nga, matod pa ni kapatid na alado kaniha, ingon siya, basta Catholic Church, dili na siya Roman Catholic Church. Unya unsaon man nato ning ilang libro? Ha? Ang libro nila? Oh. Nag-ingon ba din eh? Ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Na kung ang Catholic Church dihi mao ang Roman Catholic Church, unsa man din ang timbahana gipanguluhan sa Santo Papa? Unya sa side ni Igsoong Daig, ingon siya, gikan man kus Romano Katoliko? Gikan kus Romano Katoliko? E kinsa may katumanan sa unang Juan 2:19. Mga kaigsoon, ang daghang salamat. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong. Og dire natapos ang unang hugna sa atong public debate. So taod-taod, mo-relax sa tagamay, mga 10 minutes lang. No? Kay naapatay kaduhang tema. So kanang nanindog diha, lingkod-lingkod pud mo. Ayaw ninyo hulata, mubalik si Haring Araw kay ugma pa to, kay alas 5 na. So, inom sa mog tubig diha, pangihi sa mo, libre dito ang CR sa likod, ihulog lang 500 sa lamisa. Okay? 10 minutes, balik ta.
Once again, magpasalamat di ko sa sponsor sa saging. Wagyog ko ni Bating Katulog. Murag na ikapi. No? So, salamat kayo sa sponsor sa saging o salamat kayo. Pwede, pwede. Og shout out din ako ang mga Catholic Faith Defenders sa Samal chapter, sa Surigao chapter, ila Rusbe, sa Bohol, sa CF Lamp Jensen, og ang atong mga kauban sa San Pedro Cathedral, mga sa CFD Davao, Diocese of Butuan. Og ang presensya sa atong spiritual director, si Father Julian Enrique Spads, may hapon. Okay. So, ang ato ang mga live, no, sa punto por punto, sa tanang platform, i-review na lang ninyo niyang sa punto por punto, dito na to kay Father Darwin i-upload sa YouTube channel. Time check, 5 minutes, alas 5:12, mabalik ta, alas 5:20.